Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayang adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usakawit og ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Eric. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, paglisan. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Karkar City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Eric. I love you, ta. Oh, Eric. Mo na'y tinuod, ta. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako nimo, ta. Nga no malimot man ko. Ang tinuod, ganahan sila ko ni Rick. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. O, Rick, oyab na ta. Salamat, ta. Sure ka ba, Eric? Uyab na ni Mustata. Oh, lagi ba? Hindi mo kamutuon mo na eh. Ah! Iyan na lagi kong gisugot. Ya, Tagaduda gyapon eh. ya, ko ni mo, gud. Imo na lang. Nauyab sa tata. Ngiga ko ni mo, gud. Kaluyan lang sa taon ba? Sige. Okay, tuon ako. Nya, good luck sa inyong relasyon, ha? Nahigugan ako, ta. Eric. Ta. Hindi ba na kasi gusto na kumita po? Mong, ay ko balibari, ha? Ta. Ako ba? Pero di ko magabantay ninyo ni tata nga magsigi og kuyog-kuyog. Hala na, unsam di buhaton sa nag-uyab, ay. Anak, mga naman nag-uyab, suroy-suroy ba? Kung maminyo na niya, may maglison, may naglaglaag. Labinag na anak na, samot na. Basta explain yun ni mo. Lagi, Oo, oy. nga. Lagi. Bosa, banati nagmayo. Banatan dyan. Banati gigmayo. Bira gid ba? Ha? Birahan dyan. Paano makakita na kasi mong liwat? Oh, bay Mar. Nindot maguna ko makakita na kasi mong liwat, bay. Ha? Magtipon? O ta, magtipon lang ta. Total, sakto nang sa edad ba? Oh, ikaw? Sige. Pangitag atong kapuyan. Hello, Ti. Hello, Day. Dali, tanawan ninyo kung makauyon ba mo sa kwarto. Unya, unsa man, okay na mo? Okay ti, nindot ram di ay. Unya, kanus aman mo mupuyo din hi. Ato na lang daw nandong. Aron pa din ta mo balhin, ugma. Okay, sige. Ha? Imo kong paundahon sa kontrabaho? O day, di nilang ka sa ato day. Ikaw na lay at piman ining atong gipuy-an. O ingon man sad sa akong mga gamit ba. Di kapoy na kay kung gikan nga mag-drive niya. Labi na gyud kung daghan og guest ba. Kapoy na kayo. Oh, sige ko. Salamat day. Ay lang kalain ha. Nga paundangon ti kasi ang trabaho. Gusto mo sa gugo nga di ka mahago gud. Kay gusto ko nga makabato na tag-anak. Okay, Redong. Kaninot man sab kun may anak na ta. Mao. Salamat day. I love you.
I love you to Eric. Deta, di anak ko, day. Day? Uy, sirado man yung pultahan. Ayon ka sa tata. Dong, Eric. Nangita ka ni tata? Oh, oo, te. Nakakita ka ni tata, te. Sa'yo man tong nilakaw, Dong. Ha? Dito ra ko sa kong amiga, uy. Magpaibaw, unta ka kung lakaw ka. Wa na lang ko magpahibaw ni mo, kay mo balik raman ko dayon. Ay, O sa pa, di naman sa kusdool good. Gilaay ra tingali na si tata sa inyong gipuy-an. Uy, naunsa. Mo nga moadto gina siya sa iyang amiga. o, tingali bay. Panakina. Aron na ikalingawan. Maulagi bay. Niya, unsaon nga. Wa pa man miya tagis ginuugod. Ani na lang. Ampo sa Ginoo og kumbate lang gimayo para makaanak din mo. Ha? Ano doon ay kalingawan si tata? Wa na sad si tata din sa mong gipuy-an. Nasa ato pa, pirmi na siyang mulakaw kung wa ko din eh. Oh. Ni anay. Maayo kay ni anak ka. Ganyan kay labot. Ganiyara. Unsa man, hubog ka? Kainom ng kamay good. Naunsam taon ka, eh. Ingon ini nang lang ka pirmi. Kada uli na ako, wa ka din sa atong gipuyan. Nya karon na uli ka, hubog ka. Naunsa ng taon ka, eh. O sige, gusto di mo. Sige, kong bok-bok din sa tugipuyan. Wakay buhatoy, wakay lingaw. Oh, tata. Sige, to kalipay ko dito kahimtang, Eric. Ikapoy ako diri, uy. Oh, Wa na ilami ng akong kinabuhi, diri. Magsigil akong tuhok, diri. Pagpaabot ko kanus ka buabot. Ikapoy ako ni kinabuhi, oy. Labi na kay ilayas, diri. tata. Mapasagdi ko, kumuadto ko sa ko mga abiga. Makig-inom nila kay gusto kong malingaw. Permi kong makabantay ninyo nga magsigi og lalis ni tata. Oh, hey. Wala gito, eh. Ayaw lagkalain ha, pero may isulti ko nimo ba? Ha? Unsa man ati? Ako man ang nakitaan si tata nga gisabak og lalaki, samtang nakig-inom sa iyang mga amiga. Usa? Og aron ka gid butuon ako. Panid-ina si tata. Morning dapita ang giingon ni Ate Bel. Hain magka sila, ha? Oh, tuora. Tili. Si tata nang gisabak sa lalaki. Tata! Eric? Usay buti pa sa buti niya akong nakita. Nganong gisabak ka ining lalaki? Ako may uyabay. Ano de? Uyab din mo? Ako ning katipon do, ha? Ikaw na mo! Eric, ikaw na! Ikaw na! Ano ka kaya Eric! Ano yung mag-ipagitan ako mga gamit? Layas ining atong gipuyan. Kay wa ko magkinahanglan nimo. Dong pasailuan ako sa kong gibuhat. Pasaylo? Sa imo gibuhat ako. Muingon ka pasayloon di ka, ha?
Naibaw ka ba nga sakit kay imong gibuhat ako ta? Imong giinsulto nga akong pagkatao? Mahal man utat ka. Pero nga nung imo magkugipasakitan ta. Anong nangita magkaglain? Ha? Sabak-sabak pa ka? Lingaw-lingaw na to nga ako. Lingaw-lingaw? Ha? Lingaw-lingaw na to? Nga nangita ka manuglain, ha? Gisabak kag laki! Ha? Dong, pasiluan lang ko sa kong gibuhat. Dili na ko mausab. Sorry ta. Mahal ti ka. Pero di ako madawat ang imong gibuhat ako. Biya na din eh. Kaya makigbuhat ako di mo! Gimahal ko sa tata pero kinahanglan nga ako na siyang buhian. Kay kung padayon pa mi nga magtipon, moabot gihapon ang panahon nga magpakasa siya pag-usab. Di ni nalang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.